Nagtubagay tungod sa politika, daghan ang mga nagpusgi pangdaot ang kontra. Mga dapig sila sa pikas, kusog kaayo mo tira. Nagpost sa social media, murag nagpakiluoy sila. Tungod lang sa ambisyon nga gidapigan, maoy muling ko buhaton gyud ang panaot, kandidato nila makalingkod. Para makasiguro bayaran nilang mga puto, para lang sila ang pilion sa mga tao. Tungod lang sa ambisyon nga gidapigan, maoy muling ko buhaton gyud ang panaot, kandidato nila makalingkod. Ato ang pilion, ang angayan sa posisyon, inag-eleksyon. Nganong magdinautay ang mga politiko, kung ang ilang gusto mo serbisyo sa mga tao. Kitang tanan magkahiusa, dapat magtinabangay na ay kagawasan ang mga tao sa pinili ay ato ang piliin, ang angayan sa posisyon, inag-eleksyon. Tungod lang sa ambisyon nga gidapigan, maoy muling ko buhaton gyud ang panaot, kandidato nila makalingkod. Kitang tanan magkahiusa, dapat magtinabangay na ay kagawasan ang mga tao sa pinili ay ato ang piliin, ang angayan sa posisyon, inag-eleksyon. Ato ang piliin, ang angayan sa posisyon, inag